Hello mga ka-idol, for today's video di anasad ko nagsuri-suri diri sa Lungsud sa Dumanjug, Cebu mga ka-idol, diri sa Dumanjug Boardwalk, diri sa Daplin sa Baybayon mga ka-idol. Nga kung diin mangumpra ko diri karon og mga sudanon sama sa buwad o mga utanon mga gulay diri mga ka-idol. So muhapit sa ta diri og tan-aw no diri sa Daplin sa Baybay. So mao ni diri mga ka-idol. Oo, so diha nga atbang mga ka-idol, diha. So mao na diha ang port Tangil Port. So mao na diha. Okay, so diri sa Pikas mga ka-idol. Ayan, so dihang dapita kana. So mao na diha ang Negros Oriental. Oo, so diha dapita mao na ang Giholngan City, Negros. Ayan. So diri ta mga ka-idol, balik ta diri sa mga tinda diri mga ka-idol, daghan kaayo sama sa mga utano na diri tanan nga mga klase sa mga gulay. O kung unsay imo ang gusto nga gulay na so naa diri tanan. So kung gusto kag mga mga gamit sa pangkusina, so naa sa diri mga prutas naa sa tanan. Oo, so pabuot ka diri og pili kung adunay kay dang kwarta, so makapalit gyud ka diring dapitan kay idol kay naa gyud tanan. O kung gusto kag mga sapatos naa sa diri, mga sinina, mga short, mga karsoni, so naa gyud tanan o mga okay naa sa diri mga ka-idol. Oh. Kung gusto kang mga prutas naa sa diri. So walay dili nimo mapalit diri mga ka-idol nga mga nasa diya mga kamote diri. Ayan. So kining naninda dinhi tanan mga ka-idol, every Sunday ra gyud ning naa sila diri tanan no. Kay kung dili Sunday, Domingo, so wala sad ni sila diri, mingaw ni dinhi dapita. So nasa naninda diri og isda mga ka-idol oh. Ayan. So mopalit ta mga ka-idol og buwad karon, so naa sa unahan mga ka-idol na himutang ang Bulad no. So na diri dapita mga ka-idol. So ato ang sudlon no. Oh. Ayan, so na ta diri dapita mga ka-idol sa naninda og Bulad. Ayan, so tanawon ninyo mga ka-idol, grabe kadaghang buwad diri dapita oh. So kini nga tindahan mga ka-idol, naa gyud ni sila mga daghan kayong baligya nga mga bulad. Ayan. Oo, so makapili gyud ka og tarong diri mga ka-idol na ay mga mahalo na asay mga baratohon o na ay mga gwapa kaayo nga mga bulad diri o napoy dagko, napoy gagmay, na pinika. So pili lang gyud ka diri ng dapita mga ka-idol. Kay grabe gini sila kadaghang mga display nga mga buwad. Ambot og taga-asa ni sila. Every Sunday sad ni sila na nga naa diri mga ka-idol. So naa ni sila himutang diri Daplin sa Baybay diri sa Boardwalk. Oo, so kung kinsa tong wala pa makadumdum diring dapita, kung gusto mo palit og buwad, so naa diri dapita sila nakapwesto diri sa Dumanjug Boardwalk. O diri Daplin sa Baybay ni siya. O nipalit ko diri mga ka-idol og mga buwad kay makapili ko diri na sa mga bratohon diri. So maura to mga ka-idol no. Thank you for watching and happy Palm Sunday everyone.